Kami 100% naman good. Kami nga langit nami. Wala may segundo duha. Kasi nag-ingon. Kasi nag-ingon. Kasi nag-ingon ang puno. Ang puno? O sige, basahin ako sa balang kasulatan. Uy, nawa. Once na mo to, mo follow ka ng Jesus. Sige, ato ang kuwan, kaya naman nag-loading. Once na mo to, sir. Sir, dili, sir. Kaya kanang giingon din na nga tawag anang pagtuo na anay proseso nga madawat ni Mas Kristo. Di lang kay tuo-tuo lang ka. Ang pagtuo lagi naay sa maayong buhat. Dili, diba? Sir, dili mao. Ang kanang gitawag og maayong buhat mao na ang mag-preserve sa grasya nga imong nadawat. Tungod ni Kristo, Galatia 3:27. Dili, sir. Dili lang ko. Maglingkod lang ko. Tuon na ko, maluwas na ko. Dili ay. Dili ningon anak. Dili ningon anak kasayo ng kaluwasan. Dili ko na lang kasayo ng kaluwasan. Wa pud as Biblia nang imong gisulti. Wala na kay salig ni Jesus di ay. Wala na kay salig ni Jesus. Salig, oy, maabot nga tawag ano nagpasakop ko niya. Maabot nagpasakop ko niya. Diba? Maabot nagpasakop ko niya nga naman kay nisalig man ko nga sigyud ang gitawag og manluluwas. Kasi man ang pundador ni ining maong simbahan based sa tawag ining kasaysayan, ang sa inyo mo ay problema. Kaya ang pundador ninyo mga Amerikano ug mga matay mo Amerikano may muluwas ninyo. Kaya kung kinsa gani ang founder mo mabuti manluluwas. Kare, diara. Nag-ingon diri sa Marcos 9 versikulo 38, gotop 39, nag-ingon diri. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig daotan mahitungod kanako. Sa 40, kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41, timan-in ninyo kini ang mopainom kaninyong tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Balik ka na itong 41? Balik ka na itong 41? Gwapo itong 41. Sige daw. Kay ang dili... Ningon sa 41, timan-in ninyo kini. Ang mopainom, dili sakop sa inyong simbahan. 40 rather. 40. Kay ang dili batok kanato dapig kanato. 41. Timan-in ninyo kini. Ang mopainom kaninyo tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo makadawat gayud og ganti. Reliyon nila. Reliyon nila niya. Dili pa na reliyon ang pagpasabot. Yes. Ono Timoteo 3 bersikulo 16 ingon ni San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Pagi sa grasya. Sayop. Sayop kita Brad. Sige San Pablo? Kristo. Relihiyon ng Kristo. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Balik ko na ko pagkontrol po rito ano. Diba? Katawag ko siya nung gikot nga setas ba. Tama mang giingon na Ginoong Jesucristo, diba ha? Tama man ang inyo man gi-connect ninyo kung galingon. Wag gyud kayo nabasa din ng UPC. Wala. Number 2, ingon si Kristo, ayaw sila pagdidi kay dili sila makahimo pagpasipala nako sa laing tawag anang words kay gigamit man nila akong ngalan. Pero ang pangutana, niingon ba sa tinuod siya? Tinuod to mao mga tawhana? Basaha na ng 7:21-23. Same gihapon ay nagwali.